Mana sa nga iya mo kuno ng yuta dire. Sagsagabin na ko te. Gobyerno ba ni dire sa mo tay gabot-buot nun siya. Bogay na. Ako maglagot ato ma dito kay guanta na ko dangana to. Ginagawa mo. Salamat. Nakatuyok ko ka 20. Oh no. Lamias kong feeling oy. Ginagawa Kung sila mo. po ka dire. Ha? Sana mo kung sa inyo gisoro dire. Ano naman di ay? Master, hindi. Ako ani yung tao sa inyo hindi gisoro gabinaw. Magbuk makagmusoroy ko dire. Salam po ka. Sikin sa makang magkon buyag-buyag Ako ka ani yung tao, waka kabalkis na yuta. Oh, sa dire mo yuta, di man na bantok din hawag ko nang. Di na ako ni pasiro yan. Ini kapit ikot sa yuta. Sa dugay ginakong trabaho. Ang katubhan. Kapalit na gikod akong yuta. Wow. Salang guni. Nga naman dahil ni naabot naman ikong pangandoy di ay. Tukurang gina ako nag-beach. Dahil maghimo ko diri o sumala kong imuno ko diri pag-isipan ko. Maghimo ko. Result diri. Ako ning palamian ning akong yutang bayin dako Di ko ganahan nga na tao diri magsigsuro-suro. Oh no. Kita gigukog na itaw mo suro-suro diri. Oh no. Pugot yung ulo nila. Tukurang ginako ng result. Sa tukol? Tukuran ni nag-result. Oh. Kay wala may dagat dire. Ay, kada ko ako yuta maghimo ko para mabot diri ng dagat. Ang biyak ni mo eh. Oh, Unsa ka Ginoo ka kol? dili naman ko ginopero. Ginagawa mo. Aw, ang biyak ako. Wala man mo lang tao na. Problema wala may dagat dire. Ay, sino na maghimo ra tao pamaging mabot diri ng dagat. Ikaw ko. Wala kawang kay sig ikaw mo unti kang Serena. Biyak ko. Oh, Bigali ka kabulong bulad. oh, kato dai mo gikaw ganina. Sumda ito. Unsa man ato? Dili ito bulad. Dili. Usa dito imo gikaon. Fish da. Pisda. Sila dito ko. Sama ka diri. Ka. Ako sa Ginagawa mo. Turong adlaw eh. Wag ko ka pahuway ko karong siguro na una akong yutang napalit. Imag ko ganahan nga naitaw diri magsuroy-suroy. Suroy na ako na. Ugaron gina ako na kong yuta. Targi po tao na magsuroy-suroy ba. Di gud sila magmaya akong patig yun. Nya be, na-enjoy ra ka sa atong kuan. Laag. Nya enjoy ra ka sa atong sorry dire be. Enjoy. Aw. Wow. Kayo kay kasuroy tani munisipyo nila dire ba. Nya be, kumusta man atong paglaag-laag dire? Okay ra. Aw kana ba. Nga suroy jud ta dire sa lugar nila sa. Jada be dire kay Mingaw, dako kay lugar ba. Wow. Doon munisipyo asal munisipyo dire la. Dapat. Jada dire be kay dako kay lugar ba. Masuroy-suroy jud ka. Ma palipay ti ka dire ba. Lugar bisag panalagsa ra ko. Oh. Ayo kayo. Abi ni mo be. Masupod yun na to ang improvement ako nito. Kaya nag-anit-anit lugar ang muro pa rin natin ka taas ang improvement mo. Lami kayo paminaw na unahan sa? Lami kayo. Ganyan bisa. Pag mapalit yung lugar be. Ganahan ko mapukod na ko ang wala pa ni mo nakita nga lugar. O nga building ba? Wala pa ni mo na nasa kuyo. Ay para makuan gama kaning makabalo kag unsay kuyo sa. Ano sa mo diri ko yuta? Ano boss? Gabi na mo sino diri. Wala boss ni suroy na kay boss. Para naari ra mo diri para suroy. Oh, suroy na gud boss. Diri pag mo sa kuyuta ni suroy. Imo din ni yuta diri boss. Oh, sa paglanto nimo. Ay, suroy kay boss mo. Oh no.
Sa pa yung giari diri gabi na oh. Mauli na gay me. Pamauli naman ka. Mauli na mi boss. Salamat. Dara na imong uyab. Uy, batasan itong mga tawa na, oy. Sige, sulusuri arong gabi na. Di mo tayo ng yuta. Wala sa nga. Iya mo kuno yung yuta dire. Sagsagabay na ko, te. Gobyerno ba ni dire sa mo tayo buot-buot noon siya. Oo, kaya. Madugay gud ba? Dubong gud sila nako ikong yutang buhi. Ako maglagot ato. Dito kagwanta na ko. Dangan na to. Grabe to. Dangan na sa. Ngita taglaing lugar. Wala. Daghan pa po. Ngita ng lugar dire nga masyada pa ni ta. Ngita ta. Salamat. Nakatuyok ko kabayang te. Giniagawa mo. Namias kong feeling, oy. Dugon sila po ka dire. Oh, no! Saan ko kang usay mong gisoro dire? Ano naman di ay? Master, dire ni. Ako ani yuta usay mong gisoro gabi na oh. Magbuot makagbusuroy ko dire. Salam po ka. Sikin sa makang magkon buyag-buyag Ako ani yuta, waka ka balkista ni yuta. Mao sa madali mong yuta, di man na bantok din hawag ko nang Di na ako ni pasuroyan. ay Madugay bot nga na ako nagkarito lang nga. Walay makasulod dire kundi ako ra gyud. Paghilom dak pagkagarbuha pud nimo. Di ko kakapaigig tawo. Salang ko kang gibutang na kay nako gida parang dili mo kagyo nya usay gisulod dire asa ka na age. Naday kay gibutan diha, wala makagibutan ano entry. Salang po kang basi di kakabal mo basa. Ikon di kahimo mo basa. Matar ako na hinugingan lang di kabal mo. Bahala ka diha. Imo kong himo ignorante. Ignorante ka dako. Paulo dito baka ma... Di kang yung noroy. Suruhin ko na ako merong kurot. Mag-hikit ang good ba? Murag di ko kapasensya yung tawag yun. Saan nagsig-suri-suri kung yuta, di mo tayo ilaha. Buta na gina ako nagitda parang di sila kasulod. Tar, kung pagiginganan ganina nga, ignorante ko ko. Pre, diri ko kun agi pre kay ning dako kay gawan diri niya kay pon diri dili pud delikado niya sa gobyerno kun niyo ta. Bitaw pre. Nang diri kay ako giagi kay para bago pa magkadiri sa construction man kuig lang matas balay lamang para di ka mawala. Sige pre. Nang diri ko giagi para makita pud mga dulo pud trabuan dito ba. Sakto naman pre. Gani pre na ba? Manang diri ka na ko giagi. Nagunsa na po mo diri. Kasi gahi nga Basaan akong gibutang anang kuan dira. unsay gahi nga karon pa man ko ni agi dire. Saan Karon pa mo kita karon makakita nimo. sa pagkakaroon pa po kita nimo. Muga na nga mingon mo ka nga sige magbalik ka. Sige may magagi-agi dire karon pa mo pa ako may pakakita nimo. Sala pagmuwa mo kabasa akong gipansulat anang tinig nga naibutang get. Wala ko kita dito. Wala ko kita sulat dito kay nga sulatan man nimo. Siguro mo man yuta. Ako ano sa good mo. Ang yuta o sito lagi na Ako kabalo. Kung ingon ako muha ba dayon eh. Muga na. sagod din. Ito ko ni pagsulita sa pre. Malakaw to pre. Ay na magbalik diri ha. Kani pun dapita pre bisikin sa matulog dire pre. Dapat to pre. Ako na nag-iisip ko na kung yuta ay na magbalik diri ha. Saan po yung tawanan sig balik-balik diri. Mata, urang sila nagbayad in yuta ah. Wa ba yung unta gud ni nga ngano dakang mga agid diri. Uy, nabot sa mga kadere. Uy, baka sa ka diri. Say mong gari diri. Sa gobyerno man ang yuta. Ikaw. Nabot sa mga kadere. Ay, lagun sa diri nagpati akong yuta kay gana balik dagan ng mga tao diri nagsig. Katong usa nag jogging kuno to sila. Sa patong sa urang nag-date na ba itong buhanga na ba ito? Ikaw sa'yo mong giagi diri. Uy, taga-gobyerno ko. Uy, taga-gobyerno. Imo kong gi-ignorante? Dili pwede na yung gibuhat. Sige, pwede. Naasa. Dan may kasulatan dito nga, ako ang gibayran ninyo taa. Saan po ka bot-bot, kanuan. O asa man na yung papilis dire nga imuhan eh. Sulti-sulti ana. Kaya ako may taga-gobyerno. Gobyerno. Sa mga dito kong gobyerno. Kinahanglan nga mahawa ka dire. Sa'yo muhawa, mas Dili ikaw ka pa ba yung kay muhawa. public ning Sa'yo public. Ako ni gibayran noan, public. dili pwede. Kinamahawa ka. Pahawa ka dire. Sa'yo pahawa. Pahawa ka dire ka Di dili. ko masugot nga ako mapahawa dahil mas ikaw magpahawa. Ikaw may pahawa. Kaya ako may nakabaluan eh. Kaya ako ignorant ka. Santo. Oh no! Ang gudi ay pre. Saan po kayo? Imo ko sa papahawaan ko nimo. Mas ikaw pa ipahaw ko ni ako ninyo tao. Buang tayo. Kinangan tanya gisto ti samok tanya pre ato itong tao. Ay pa tugit lata tugni. Gani na magkana akong si Panuno.
Ada. Oh, pre, kung balikan ako to, pre, Ta? kaya kinuha mo. Balikan to. Ito, magkikul mo ka pirmi, pre. Ganit. Pwede din mo. Hindi pwede. Lalaki, buhat mo nun, taglaki ha. Bukan ang... Hindi pwede rin ako. Ah, mo, di pwede mo.